Oy, Mads! Nausap na rin imong pangaan? Kinsa ba ingon ba? Ay, ang ato kung mga silingan. Ay ampo, tanan nila. Hitachi naman kuno karon. Unsa ba Hitachi ba? Ay, Hitachi good. Kana bang himantayon, tabian, chismosa. Pagtarong patsa? Basig mo balhin na unang imo nauron sa lubot. Ay, Free drinks in the house. ambot ani Jin, oy. Di man jud ko makasabot sa kung gibati kung makakita ko nimo. Kaya nga naman di ay. Mura man gud kog mabuang si mong kagwapa. Hala, kuya ra ba nagmao mapasagdan? Unya, unsa may buhaton ako ani? Aw, minta sa'yo pa. Padala na sa mental. Ay, Free drinks in the house. Pads! Mutuo ba ka na reincarnation? Aw, oh, Mads, oy. Kaya nga na mutuo magka-pads. Kay sa panahon manggod nga mukatkat kog kahoy, gaan manggod kayo nga akong paminaw. Mao ba, Pads? Oh, Mads, basig langgam ko sa una. Naaday lang Pads, nga mukat katog kahoy. Aw, tuod, no? Mubatog romaday na. Ah, kabaon ako, Pads, kung unsa ka sa una. Unya, makita pa na ako karon sa imong dagway. Kay unsa man day ang akong dagway, Mads? Anggid-anggid sa unggoy. Ay, Free drinks in the house.